Hi guys, good morning. Hinluan sana ako guys kay rabing abuga. Ipakita na ako sa inyo guys kung unsaon pag grinder ang bulit kanang gibulitan. Nara guys oh. Grinderan ako ang mga binulitan na kanang mga na tinapakan. Hi guys, ito ang ginagawa ko ngayon guys. Kita ko sa inyo guys kung saan paginlo ang binulitan.
na. Tapos na. Shout out din ako si Kuan. Ate Mikay Vlog. Ate Mikay, salamat kayo sa pagsuporta. Oh guys, suportahin niyo si Ate Mikay Vlog. Lagi siyang nakapanood sa aking upload. Lahat ng subscribers, maraming salamat po sa inyo. Ano guys, tapos na. Ilan na yung lihaan na ning lihaan, tapos second coating, tapos mauga, lihaan na po. Last finish, last na dayon, finish na dayon. Isa tang willing na akong palit, order, pwede lang. I-add lang kong inyo. Bye-bye. Guys, dire na ko tabak ng video guys. Bye-bye.